Sa Lapu-Lapu City, unang adlaw sa campaign period alang sa barangay ug SK elections, ubay-ubay na ang nabantayang nakalapas sa lagda sa COMELEC, ilabi na sa mga campaign materials. Samtang moabot na usab sa 55 ka mga show cause orders ang giluwatan sa COMELEC tungod sa premature campaigning. Siluan mayroon din sa report. Itandi sa ubang mga dakbayan, menos ang mga nabantayang nag-motorcade sa Lapu-Lapu City nga mga kandidato sa umaabot barangay ug SK elections ning unang adlaw sa campaign period. Apan mga campaign materials gipangmuntar na. Bisan pa man sa pabalik-balik nga pagpahimangno sa COMELEC, daghan gihapon ang wa mo subay sa lagda. 2 by 3 feet lang ang gitugutang gidakon alang sa mga poster sa matag kandidato apan adunay uban nga milapas ang sukod. Ubay-ubay usab ang wa mo subay sa common poster areas o gipangmontar gihapon ang ilang mga campaign materials sa mga kahoy ug mga poste. Ang uban mura pa og nagbitay og mga hinayhay daplin sa karsada. Naatay nakita, so ato nang gi-call ilang attention, do not wait that it could be a ground for against their candidacy. Matud ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga miabot na sa 55 ang show cause orders nga giluwatan sa COMELEC batok sa 46 ka mga kandidato nga nakalapas sa lagda sa premature campaigning. 5 ka mga kandidato pagka-barangay kapitan ang lakip sa gipatubag niini. 28 batok sa mga kandidato pagka-konsehal, 2 pagka-SK chairman ug 13 sa pagka-SK member. Sa pagkakaron, wala pa usay nadawat nga mga sumbong ang kontrabigay help desk sa Lapu-Lapu City Police. Na ay mga complaint against sa election-related incident na atong mga station as well as atong opisina mo cater sa mga reklamo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.